Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maghalad ka, Maria, na atong inahan, sa kasing-kasing itanunta, hangtod sa atong katapusan, kay siya ang magalipay sa tao nga may kasakit, sa oras na ikamatay, mudangat ang tanan sa langit. Tungod sa timaan sa sakros sa among mga kaaway, gawin ang Panginoong Diyos namo sa ngalan sa Ama, sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Mituwa ako sa Diyos ng Amahan, pagkaw sa tanan, pagbuhat sa langit ug sa yuta. Mituwa ako sa iyang anak ang bugtong si Kristo. Ginoo nato, ipanahon siya sa lawas sa Espiritu Santo, natawag ka ni Maria nga ulay, nag-antos sa sugo ni Poncio Pilato, bilalasan sa krus ng matay gilupo. Yato sa nangamatay, sa katulukaan daw na banhaw siya, isa ka sa langit, nagalingkod sa tuwa sa Diyos, nga mahan, pagkaon sa tanan. Ikan dito, mabalik siya, ang pagbukom sa mga buwig sa mga minatay. Ito ako sa Espiritu Santo, santo sa Katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapsayuan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, kinabuhi walay katapusan. Ang Amahan namo na sa langit, pagdaigod imong ngalan. Mabot imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ingon na sa iyo kami sa sala kaya Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kaning gulahan ka sa mga bayi nga tanan, gulahan ang bunga sa tiyan mo kasi Santa Maria, Ina sa Diyos, gampong kami sala karon sa oras ng kamatay. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kaning gulahan ka sa mga bayi nga tanan, gulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, gampong kami sala karon sa oras ng kamatay. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kaning gulahan ka sa mga bayi nga tanan, gulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, gampong kami sala karon sa oras ng kamatay. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Siya po sa mga kaibigan, walay katapusan. Ihalad na to ang mga misteryo sa himaya, ipahinungod na to agi pagdayeg pasalamat sa itong Ginoo, sa mga grasya o panalangin niyang gibubo ka nato sa atong tibuok pamilya. Ug atong pangayoon kaniya, ang kapasayloan sa atong mga sala, pangayoon usab nato nga iya kitang panalipdan, batok sa mga katalagman, labi na sa COVID-19. Ginoo, ayaw kami pasagdi, giyahay tutuloy panalangin ni kami. Panalangin na among magitinguha, mga pangandoy, mga plano namo, ang among mga pagpangalagad, himwa kaming takos, mga yan nga mag-alagad kanimo Ginoo. Ihalad namo kining tanan, kay wala may mahimo kung wala ka, busa tabangi kami Ginoo. Amo kining pangayoon sa ngalan ni Jesucristo, buhi og hari sa kanunay, uban ka namo. Uban sa pangaliya sa among mahal nga inahan, Birhen Maria, sa among santos nga amahan, Senyor San Jose, uban sa among patron, Senyor Santo Niño, ug sa mga santos na mga debosyon, pabangi mi ninyo, ayaw mi ninyo pasagdi, iampo ninyo kami. Ang unang misteryo sa himaya. Ang mahimayang pagkabanaw sa atong Ginoo. Mahal na muna sa langit, ug dahil niya lang mabot ka namin ginarian, matuman yung pagbuot na sa iyo, maingon sa langit. Ang kalan na umas mo kapagdawi at kanyang kuwag lang sa iyo ang isang masarap.
Paghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka nimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iyampo kami magkasala, karon sa oras ng kamatayan. Paghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka nimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iyampo kami magkasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka nimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan ni walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa aming mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong kinahanglan kay simong kaluoy panaba. Ang ikadua nga misteryo sa kahimaya. Ang mahimayaong at ang pagsaka sa langit sa anak sa Diyos. Ama namin na sa langit, pagdaigo ng imong ngalan, maabot ka namin ginarian, matuman ang imong pagbuti ni siyo tamay ngun sa langit. Ang karon sa matagalaw yatag ka na mo Carlo, pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa sala ka na mo, dili mo kami itigyan sa pray. Inunungalo sa misdautan namin. Maria ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ang kami makasala, karon sa oras sa aming pagmatayan. Maria ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ang kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maria ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ang kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maria ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ang kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ang kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo si Jesus. Maghimaya ka Maria, Santa Maria, Inahan sa Diyos, ang kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ang kami makasala,
karon sa oras sa among kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, ampun kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, ampun kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, ampun kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ingon sa sinugdan sa gihapon mga tiga na walay katapusan. O Isus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno. Danan ka ng kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katunang kinahanglan kay sim kaluoy panaba. Ang ikatulong sa misteryo sa Himaya, ang pagkunsad sa Espiritu Santo sa mga apostoles o kang Santa Maria, mana mo nasa langit pagdayo ng ngalan, mabuot ka ng munding ngarian, matuman pabuot din isyuta man sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, yatag ka namo kang adlaw, pasaylo kami sa mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, dili mo kami tugyan sa panulay, alwa sa kami sa kadawtan namin. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayan tanan, bulahan ang bunga siyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayan tanan, bulahan ang bunga siyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayan tanan, bulahan ang bunga siyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayan tanan, bulahan ang bunga siyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga siyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayan tanan, bulahan ang bunga siyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayan tanan, bulahan ang bunga siyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayan tanan, bulahan ang bunga siyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayan tanan, bulahan ang bunga siyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayan tanan, bulahan ang bunga siyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayan tanan, bulahan ang bunga siyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ayong sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno, dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong kinahanglan kay sim kaluoy panaba. Adlaw, adlaw ka Maria, ang pagday kantahon ta, uban sa Arkanghel Gabriel,
grasya. Kami dinhi uluwasa sa kadautan sa sala. Hingpit man ang imong gugma, kang Hesus nga Diyos ta. Ug tudloi ang katawhan sa katamis ning gugma. Inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi uluwasa sa kadautan sa sala. Ay kaupat na Ang ikaapat, ay kaupat na misteryo sa himaya ang pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria. Mahana mo nga sa langit, pagdaigo ng imong ngalan, maabot ka na mo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din siyuta, maingon sa langit. Ang kalan mo sa matagadlaw yatag ka na mo karalaw sa ilo kami